Boss. Ay sige, samok ba kay nagdali ko. Unsaon man nimo boss? Meron sa ako day. Biligya. Kwarta na kani boss. Haalangan. Matay, dagan-dagan naman kagkuha boss. Nanangid kani boss. Haalangan, isod Ngano mananghit pa mo ko nga. Ako aman eh. Ay mo din ni dre. Isod pod. Ako Imo or pasumunan ti ka. Ay. Ikaw di tag-ire? Ay kaklaro ana. Asa mo? Ano bitaw ano naabot ko dire? Dagan-dagan na bitaw jud day akong nakuha day. Daghan oy. Mga 2 ka kilo. Matay. Mana gid boss, mga 2 ka kilo gini. Bisig pwede na to ni maistoryahan boss kay wa po. Natingala po ko nga abot kog pinakalit dire. Si magistorya ta sa barangay. Di na pud maabot ra na mo koy gamay dire nga kuan. Sige. Sabot-sabot ra gud tagod kay lisod makayo na ko 50. Uy. Gamay kay nang 1,000 akong presyo na. Dili na mo baba gamay boss. Pwede man. Sa baba ta sa barangay, 2 andanas man to. Atatay di na punta mo abot. Ito na ta magistorya. Sige. Ay, kanang imong kuan boss. Imong mga saging. Ako na po nang apilon. Kana? Oh, Ay bayar ba day ka? Mahal ba gyud na? Ihatag na lang si mag 50. Sumida ka no? Dagko ka na kung mga saging diha ba? Diha. Ana. Yati na. Asa naman tong